Once again, good morning. It is always very tempting to show off our authority and power in the sphere of environment that we are in. Makatintal gyud kaayo ilabi na sa tao nga adunay otoridad nga magpakita sa iyang otoridad o sa iyang gahom. But yet, the more that we become authoritarian, the more that we alienate ourselves from the people that we love. The more nga sige tagpakita sa atong otoridad, no? The more hinuon nga atong gilayo ang atong kaugalingon sa mga tao nga nagpalibot kanato. O the more that we become domineering or nahinuon tang mga dominante nga mga tao. And whenever there is conflict sa atong palibot, di man anato nga ang unang tumong sa yawa mao nga dili gid ta magkauli, no, dili ta ma-reconcile. Sa atong ebanghelyo karon, gisulti ni Kristo kung unsaon di ay nato makig-reconcile, makig-uli kung ang atong isig katao nakasala kanato or kita nakasala ngadto sa uban. O very simple kayo ang gitudlo ni Kristo nga pamaagi niini. Una sa tanan, kung ang imong isig katao nakasala sa imo, ang una ko na nimong buhaton is imo siyang duolon o istoryahon diha sa tago nga kamulang duha. Okay? And inyong i-reconcile ang inyong relasyon. Pero kung di madala, no, nga gistultihan na nimo siya niya wala gihapon, kinahanglan kuno nga magdala ka og duha or tulo ka mga saksi or mga testigo, no, mahitungod sa iyang sala. For example, kung aduna kay accusation sa imong isig katao nga mao niyang gihimo, dapat siguroon nimo nga naagid kay gitawag nato nga witness, no? Dili pwedeng mag-Bachelor of Arts in Marites sa tanan no? Mao man na usay atong style. Pag nakahibaw kita sa apan sa atong isig kataw, imbis nga ato siyang duolon o pahibaloon siya sa iyang apan or sa iyang sayop, no? Ato na inong gichika sa uban, atong gitabi sa uban, no? Kaya diha man ta master usahay, master in relaying information, no? Maay kita usay mo padangat sa uban sa impormasyon o ni ang nahitabo na inoon, imbes nga makahibalo siya sa iyang sayop, no? Ang tibuok barangay, ang tibuok palibot nga hinuoy nakabalo, no, sa maong istorya or sayop sa imong isig katao. Hala, si kuan ra ba kay naburos ra ba to? Maubad niabot pa dito sa imong silingan nga grabe katabian kaayo na wa na nagkadimao, no? Kinahanglan nga makaantigo ta niini. Unya ang ikatulo nga pamaagi, kung nagdala na kag testigo, unya di gyapon kuno mo patuo, no? Dad-a ko na sa simbahan. Ngano dadon man sa simbahan? Tungod kay ang simbahan mo ay maghusay sa ilaha, no? Gihimo na nimong tanan, no? Imo nang gistorya wa gyapon. Dala ka nag testigo, wala gihapon. Dala sa simbahan. No, never gid ka makabasa sa Biblia nga nag-ingon nga dad-a sa inyong kapitan, no? Dad-a dito sa korte, no? Wa jud. Nganong dalon man sa simbahan kay ngano ang kasing-kasing sa simbahan mao ang makig-uli, no? Makig-uli sa relasyon. Unya kung di paghihapon gid maminaw, mao nang ingon si Kristo nga hunahuna ako no siya nga isip kobrador sa buhis or pagano, buot pasabot, ayaw na nagbali-baliha, pasagdi na. Kaya nga naman, gihimo naman nimo ang tanan. Pero unsa may punto ni ini, no? Ang gusto ni Kristo nga ang matag-usa ka nato nga imbes nga gitawag nato nga pagkadautan atong ibalos, no? Or ang atong paghandle sa maong mga sitwasyon, gamitan nato og gugma, no? Take note of it. Tulo pa ka pamaagi ang gihatag ni Kristo. Nganong di man isa, Father, nganong dili man duha lang, nganong tuluman.
tungod kay dili gusto si Kristo nga kita sa una natong sulay nga makig-reconcile, muundang na dayon ta. Kay mao ba na atong kahuyangon usahay? Dali kita masilo, labi na kung dili ta paminawon ang atong tambag, no? Masilo dayon ta. Mingon na ba dayon ta nga bahala ka di ay basta kay nagtambag na ko sa imo, no? Dili nga na mga igsuon. Ang gusto ni Kristo nga maningkamot pa ta, no? Bahala og labad kay sila usahay sa ulo, no? Og tinuod man gid na nagay mga tawo nga gahi gigig ulo bisag unsa nimo pasabot. Pero ang imong timan-an ba nga kung imo nang gihimo ang imong part kining tulo, no? Ang ikaupat ana kung di gihapon wa naman kay tulobagon sa Ginoo. Pero kung isa lang ang imong gihimo, or worse, wagi kay gihimo, wagi kay gisunod sa tambag ni Kristo, kana naa kay tulubagon sa Ginoo ana. No? Paninglan kas Ginoo ana sa kinabuhi dadtong imong isig ka tawo. Mingon ni ka nga Lord, kanang ako may sadaan Lord nga siya ra may nagpabadlong. Ikaw, unsa man nimong gihimo na gid nimo ang tanan? No? Or basig kutob ra pud kas pinakauna. No? Or worse, wag kay gihimo. Okay? Mauna nga mga igsoon nga ang gingharian sa Ginoo gugma o gitawag nato nga pakig-uli. That is why it is important alang kanato nga atong masabtan ni aron nga malesen, no? Wa ko ningon nga mawala, no? Malesen, magamyan ang kagubot sa kalibutan. Kay kung kitang tanan god magkahiusa, no? Maginigugmaay, gamay ra gid kaayong away. Okay? That is why as Christians it is important for us to reconcile, no, with others, most especially sa mga tao nga atong nasad-an or sa mga tao nga nakasala nato. Okay? Tanawa ang pride sa tao. Di ko mga igsuri ana, di man ako sala. Ha? Iya man sala, ngano ako may mga igsuri. Tanawa ang garbo sa tao. Okay? Imong unaw-naon nga tinuod dili ikaw ang nagpasiugda sa kagubot or dili ikaw ang nakasala. Pero the moment nga nasuko ka sa imong isig katao, no? The moment nga nagunahuna ka og daotan batok kaniya, nakasala na pug ka. Okay? So kalibutanon kaayo ng pangunahuna nga moingon nga di ko magsorry kay wala mo ko nakasala niya, no? Sipyat gid ka basig mora na imong katuag imperno tungod lang kay sa imong garbo nimo, no? Bisag wala ta nakasala, no, sa atong isig katao, kung kita ang ilang gibuhatag sala ba, mangayo gyapon ta og pasaylo sa ila. Nganuman ay kung ayaw kog sulti nga wa jud kanibati bisag gamay nga kaulit, no? Timan ni ang kalagot or kaulit dili na iya sa Ginoo, no? Mo bitaw ang Ginoo bisan pag kita tao maglagot sa Ginoo, di gina Ginoo mga igsory nato nganuman. Kaya dili mo bati og kalagot ang Ginoo towards nato. Way sala ang Ginoo sa ato. No? That is why kinahanglan nga makaantigot ta nga makig-reconcile. Himuon unta nato ni nga pamatasan sa atong kinabuhi. Maayo man nga pamatasan mga igsoon. No? Amen. Nga makig-uli ta sa uban. Ngano god? Mayingon ka nga di wa mo ko sala, siya ra may nakasala nako, siya ra may dili katulog. Tinuod. Pero sigurado gid ka nga makatulog ka magunahuna nga naay nasuko sa imo? No? Sigurado ka nga naa ka kay kalinaw, magunahuna ka nga tuod ang ubang tao may nasad-an sa imo pero ikaw mismo nasayod ka nga naay tao nga naglagot tungod sa imo. In short, naay tao nga napandol tungod sa imo. That is why
importante kaayo nga makig-reconcile ta, o dili lang mag-reconcile, human na to ma-reconcile, maghinigugmaay ta pagbalik. No? That because the kingdom of God is a kingdom of love. And not just a kingdom of love, but a kingdom of reconciliation. Kay pinaagi sa atong pagka-restore, no? Sa atong pagkauli, sa atong mga isig katao, okay? Diya na to madawat ang tinuod nga kalipay o kalinaw. Diba? Nindot king kinabuhi nga magunahuna ka nga, way nasuko nimo, no? Kanang wakay gikasukan, nindot kayo. Malinawon, no? Ang imong kasing-kasing plastar, hilom. Kaysa sige kag huna-huna nga pagmulabay kaning balay, so na naman sa ning kulira balay ginis kulira na, no? Mag-ugot ta sad ka, no? Wa ka ni kaunsa pero ikaw ra nag-ugot diha. Mo na imong kamatyan nimo, namatay ra kas ugot. Ikaw ra pa ginasayod. Okay? Ang resulta sa imong autopsy, heart attack. Pero ang tinuod, ikaw ra ginasayod nga nganon heart attack man ka tungod sa pag-ugot nimo sa imong silingan, sa imong isig katao. No? Daghan sa ato, dugay kay maka-move on gikan sa ato mga kasuko, no? Dugay kita maka-get over, no? Maunay timailhan nga kuwang gid tas gugma, no? Ang tao nga dugay maka-move forward or maka-get over sa iyang kasuko, mao nang timailhan sa tao nga kulang sa gugma sa Ginoo. Kay ngano man, kay kung insakto pa lang imong kinabuhi sa gugma sa Ginoo, then ang pagpasaylo dali ra gyud. Bisag tuog lisod. No? Kita sa isa ka tuig 365 or 366 kaadlaw, ikapila ta nakapasaylo sa isa ka tuig. Diba? May na lang isa sa isa ka tuig. Sa lagma na lang kung duha. No? Gipanalanginan na lang kung niabot og tulo sa isa ka tuig. Ang uban, ikaisa sa napulo ka tuig. Ano man, gihambin. No? Pero kanang tao nga dali makapasaylo, no? O makamove forward sa iyang kasuko o kalagot, mauna ang tao nga gikahimutan sa Ginoo. Kay dili gusto ang Ginoo nga magdugay ta sa atong kasuko, mabitaw ang atong ikaduhang pagbasa ni atong Domingo sa sinulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Epeson, ingon siya nga ayaw ninyo palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw, no? Sa English nga translation, do not let the sun go down when you're angry. But pasabot, ayaw ipahuman ang adlaw nga nasuko lang gihapon ka. No? Dapat makig-reconcile na yun. Kung masuko ka, kadyot lang. Pag-amgo na yun. Kaya pag madugay gani na, diya na ka maanad. Timan ang pagdumot, hatred, nagsugod na sa ginagmay nga kasuko. Ginagmay pa lang na nagsugod, hangtod nga naanda na nimo, na-practice na nimo, no? Hinahinay pa lang na, magsuko lang ka, pila ka minuto, sa sunod, abot nag-uras, sunod, maabot nag-adlaw, sunod, simana, bulan, hangtod, maabot nag-tuig, naanda na nimo. Asa na nagsugod na? Sa ginagmay. Manang gitudlo ni Kristo nato nga magpasaylo kita. Amen? Pasaylo kita. Tangtangan ng mga pagdumot, labi na kay mga lawat taon niya, no? Madaot hinuong ka sa Eucharistia, kung na kay kasuko sa imong kasing-kasing. No? Mo na nga ginahimo, ginakon ang practice nga, pag di ko mga lawat, pag na ako'y kasuko sa uban, or na ay nasuko na ako, nga naibalaan ako, di ko mo kalawat. Nga naman, makadaot na sa ako. Imbes nga maghatag og kaayuhan sa akong kinabuhi, wala, magdala ra hinon og tunglo. Ug ang nagpahamtang ana nga tunglo, ako ra. Dili na ko na mabaso lang Ginoo. Mao na nga it's either I go to confession before mag misa, or kung di ko makakumpisal sa pari,
dili ko mukalawat lang sa until nga ma-resolba nako. Og dili lang igo nga nga magkumpisa lang, no? Nga gipasaylo na ka sa Ginoo, tinuod gipasaylo ka sa Ginoo, pero ang gusto po sa Ginoo human nimo kumpisal, pakig-uli dayon. Atong tao nga imong gikasukan aron nga mabati gid nimong kapasayloan sa Ginoo. That is why ang sikreto gyud, gusto mo makabalong sa sikreto aron dili dali masuko, no? Ang sa may gisulti sa Biblia, ana, dapat kuno kalma lang, okay? O hunahunaa kuno ang uban nga kana sila anak sa Dios. Tan-awa ang imong isig katao nga sila anak sa Dios. Kaya kung tanawang gani mo na nga iyawa ng tawanan na, mana masuko jud ka. Kaya ang Kristohano masuko man jud si yawa gyud. Pero biski gani ang yawa, dili gani taangay nga masuko. No? Sa yawa kay sa kuan pa binatan-on pa nga pagkaistorya, ipinagbabawal na teknik na kana masuko ka sa yawa. Kay ngano, dili na kabubuton sa Ginoo nga masuko ta sa ila. That is why mga igsoon, let us practice nga makig-reconcile sa atong mga kaigsuonan aron nga ang Dios nga atong gialagaran mahimuot kanato. Kay basin ni nagunahuna ta, wala mo ko sala pader karon nga semana, no? Basin abi lang animo, no? Pangutan-on ta mo. Nasuko ba ka sa imong isig ka tawo karon nga semana? Kung ang imong tubag, yes, nakasaha na ka. Timani ang pagkasuko dili iya sa Ginoo. Please stand.